Mga ka-magic na diri sa area ni Pariberto ug ni Maring Cherilyn. Look. Amo na siya ang palibot. So look at the surroundings. Amo na siya mga ka-magic. So in the future kung mabulay ta diri mo na itong palibot. So karon dito mga ka-magic na address ang gion si Pariberto. So gibilinan ni siya og pila ka gapay. 1 2 3 4 5 6 guys supposedly magsanggi si Prince o si Godwin, si Kuya. Amo niya sanggion ni Pariberto. Pero kay si Kuya nag summer job sa iyang tito Arcel, so aglayan kay para daw kuno. Na siya makapalit siya parcel kay allowance ni Kuya. It's only for allowance and for boarding house and for tuition. Wala na budget pag parcel, wala na. So but then wala man si Kuya o si Prince na bantay dito sa kanding sa mga iro o sa iring. So ang nagsanggi, look, kinsa kailaw na mo anak mga ka-magic si Kayo Nick o diba gibiyaan yung furniture dito kay nang langgi. So short story mga ka-magic, sa unang panahon sa gamay pa ko mag-uuma man akong papano sa kada panlanggi nagi ko area langgi gyud ko kay para gusto ko makapalit og sanina og nagi ko mga 10 or 15 kagapay then kana siya maka-magic magsanggi dili na nawa bahinon ni Papa okay para makapalit og sanina si Inday. Sabi na ako nagyan mga ka-magic. O gusto punta na ako na ma-experience ako anak. Bisang manlanggi lang good, di ba? Para ma-experience na sa kalisod sa unang panahon. So, look, na yan tinapok. Tarong nagtapok daw, nga dili mabungkag-bungkag. Kay basing mong minaro ka. Pag umanog hakot, imong balikan kay imong hagdawon. Inana akong mga pamaagi sa una. Kay among itsa sa kanang lain nga kamaisan. Ya, bahala gamay may bahin. Balikan din na. Kaya naman na kay pagka hapon-hapon ana kay kanang manguli na mga tao. Amo ditong balikan. Okay, hagdawan din na. Oy, dagana ginagdawan, oy. Pero nagminaro na dito. Duha ka labay sa tapok. Isa sa dapleng. Wala sad gyapon og kanang bahina bitaw nga pilay bahin. Okay, 5 isa. Oh. 5 kataro sa Tagiay, 1 kataro sa Manlanggiay. Panalitan example kay nana. Pre ani nang langgi ka nga gusto kag daghan pag kaghagdaw. Oh. Okay, 2 sa tapok, 1 sa Dili. Ayo pili ang katong mga dagko kay mahalata man kay nga kanang kuan murag naa ka sa tapok. Apili pong ko nang kuan gagmay. Para nga maisip gini lang nga pinagdawan. Pero kapaog, gibot nay sayang og gamay oh. sige na Bart. Pero Sa ang pagkuan. Asa wag pananggi laki dis. okay, so wala pa kaagi og mga og pagpanglanggi kay tungod kay gipanganak nga naay gold nga kutsara. So inani ang pagsanggi mga kapatid. Kung gusto mo kuning kuan kanang judo nga pagsanggi, ana oh. Oh, muna judo. Pero gata, Kata. ano ngayon? Kung mawali mo liog sa tao. Oh. Oh, bali. Ana siya. Kung dili mo gusto nga hanto sa maminyo mo nga mananggi lang gyapon. Busa pagtarog mo eskwela. Bahalag lisod eskwela. Bahalag bugok eskwela kay total papasaro na sa maestra kay magsigdag balik-balik sa kanang kuan. Sa iyang naw ipapasaro na kana. Usa kuya og friends. Busa friends Gabriel. Mga butang gina sila gyud basta dili na sila kinanglan nga kuan. Sana all. Angay pang istoryahan. Mga butang yun akong mga anak yun. Pero tarong sila. Basta tara yung eskwela. Kay Prano manglang andam inyong amahan. Nga mananggi. Andam inyong amahan.
Gamay-ngibot ang bot, mga mangwan, mga gbas. Kuha na yung magpahimo sa mga furniture kita. Kuno na kahoy. Sama na ito mga ka-magic update na taon niya kung mauman na siya sanggi. Ang ako agid dito tama no. Kana sa may kuan, kana sa may kita ka na murag buntod. Ya, una pa na. Tama dire ning kon una sa bayabas, paingon dito. Una ako ang agid ako. Okay. So, hapit na siya mga ka-magic. Isa na lang kalinya, which is 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 na lang kapunuan siguro na. Kami sa una, nanggay mi, akong mama, akong ate Jocelyn. Kami rin ginatulo mananggi sa una. Nanggi ko sa una. Kanang labi na kapoy na kayo niya proteinita. Nya kanin toksi. Paglabay na ko sa mais, ako na iyapil og labay. Kapil ko naglabay. Nya akong kamanan kung aha tumutog pa, ako ni pagitaon. Unya, pasamangin na ko wala pa nakita. Kay gusto ko pa ko relax. Tawag ko nagko sa kuma mga Arnel, alina, sagi na. Ay sa kay ang toksi nawala pero nakita na. Ako na pagitaon. Una dia. Mananggi mi na una, way pamahaw, way pinito. Ya, ako ate na kuyapan. Kuyapan kay way pamahaw, kay walay bugas. Wa ang gagas kilag tarong kay gipalitan man kog kag bike. Pili ka Arnel, mag-eskwela o palitan ta kag bike. Okay, wala. Kuro kong human og utok, gipili ang bike, undang din siya. Muna! O may pangandoy. Ano toxic diri oh? Way pangandoy makahuman. Tapos ito, tapos. Taras. Kadatan ng iring.